Lalaking nang-blackmail sa iyang ex-girlfriend, arestado. Sayron taang dugang detalye sa live report ni Cyril Chavez. Cyril! Yes, sikop sa otoridad ang suspect atol sa entrapment operation nga ilahang gihimo kinihuman nga iyahang gihulga iyang kaning uyab nga i-upload ang ilahang sex videos kung dili makipagbalik kaniya. Pinasikad sa entrapment operation nga gihimo sa Regional Anti-Cybercrime Unit 10, Gidakop, kining si alias Junjun, 20 anyos, residente sa Balingwan, Misamis Oriental, tungod sa paghulga niini sa iyang ex-girlfriend nga i-upload sa social media ang ilang mga pribadong video. Sumala pa sa otoridad, mismong ang biktima nga itago nato sa alias nga Gina, 20 anyos, ang nagpatabang sa kapulisan. Gusto ko nung makigbalik kaniya ang sospek o gihulga kini sa dakong eskandalo kung magmagahi ang biktima. Atol sa operasyon, positibong nakuha sa otoridad gikan sa cellphone sa sospek ang mga pribadong video sa biktima. So nakipag-meet up si suspect in one of the establishments within Limkitkay. Okay. During the actual operation, right there and then nakita nato sa cellphone mismo ni suspect na naagi dito ang sexually explicit videos ni complainant. So right there and then gidakop siya sa atong mga operatives nato. Nanawagan sa bang otoridad ngadto sa publiko labi na sa mga kababainhan nga dili maghimo og mga susamang klase nga video aron dili mapahimuslan sa mga daotang tawo. Gisulayan namo nga makahinabi ang suspect apan nagdumili na kini. Ginaandam karon namo ang charges for violations of RA 9262, which is the Violence Against Women and their Children, as well as RA 9995, the Anti-Photo and Video Voyeurism Act of 2004, and grave coercion tsaka grave threat. Nanawagan sa bang otoridad ngadto sa publiko nga ugaling makasinati og susama nga insidente o susamang hulga sa ilahang kinabuhi gilayon nga makipagkoordinar kanila kini aron maaksyonan gilayon ang maong mga pangpanghulga sa ilahang kinabuhi. Daghang salamat, Cyril Chavez.